Mga kapuso, karong buntaga atong sayro ng istorya sa tag-iya sa usa ka iladong kambingan dinhi sa Cagayan de Oro City. Og siyempre, atong sayron nganong nipatok kini pinaagi ni Henry Chua. Sir Henry, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? May buntag sa tanan nga nananaw sa At Home with GMA Regional TV sa Tibok, Mindanao. May buntag sa inyong tanan. Sir, please share to us ang imong story una pa man nimo natukod ang negosyong kambingan. Sa una, sa edad pa kong 5 anyos, patay na akong papa. Pagka 10 ako, namatay na sa akong mama. So, nag-agigi ko kalisod nga halos di ko kakaon sa katulo sa kadlaw. Pero naningkamot ko para nga masinso ko. So, kung gikan ta sa kalisod, ayaw na ang lisod na kita forever. Sir, luyo sa kalisod kaniadto no, unsa ang nagtulak sa imo nga maningkamot gayod? So, during my high school and college days, bisag asar ako puyo mo na nga sa high school nako 5 ka lugar akong na eskwelahan kay bisag asar man ko paingon, pero pag puman ako sa school, nakatrabaho pa ganin ko og isip sa ka janitor sa Philippine Village Hotel sa Pasay. Pero naningkamot ko nga maghaw-asad daw, nagnegosyo din ko. Sir, luyo sa kalisod kaniadto no, unsa ang nagtulak sa imo nga maningkamot gayod? Nagyud ko'y vision sa akong kinabuhi nga usabon ako kung kinabuhi. Nag-visualize na nako nga kinanglan mag-asenso gyud ko. Kinanglan dili lang kuan pag-asenso lang kanang sakaon lang, kundi makapundar gyud mga real estate income generating property para nga pag-abot sa panahon matigulang ko, mo retire ko, dili na ko maglisod. Muna nga gapundar gyud maayo. Paunsa ba nagsugod ang imong kambingan, sir? Asa ka nakakuha og ideya niini? Nagsugod na akong kambingan 2010. Na ko ideya daan kay gikan food business man akong negosyo, gikan pa sa nakoy bikiri, nakoy fast food. So related na ko daan sa food industry. So nagdugang lang ko negosyo kay dili man ka matawag nga makapundar kay eksakto kung isa ra ka klase ng income. So kinanglan multiple income ka. Sir, unsa ba nga klase sa pagkaluto sa kambing ang imong ginabaligya? Nami kaldereta, hilawin, adobo, alang-halang, papaitan, nasad may power booster kadtong mga para sa mga nakainom, gusto magpahuwas, kanang ulo na siya ba sa pinga na siya upakatiil og itlog. Mo to sila ganahan sa kanang mga nakainom kay momentoy lang gupi-gupo ng sabaw. Sa imong mga putahe, sir, unsa imong makonsider nga best seller nimo? Ang kaldereta gid ang pinaka best seller namo. Pero kakairig hapon mi sa kuan, nagyapon mi mga seafoods, bulalo, chicken inasal, nagyapon mi ana mga native nga manok Bisaya, nagyapon mi ana. Og siyempre mga kapuso, ipakita kanato ni Sir Henry ang iyang pagluto sa best seller nga kambing recipe. Kini inyong alagad, mudi mo sa inyo ha, kung saon na pagluto sa mong number 1 best seller, ang kalderitang kambing, pinaka-lamian. Una, mag-prepare tayo ng karne sa kambing. So, naka-boil na ni siya daan. Pag kumana na, unang procedure, magbutang ta sa oil. Pag kuman sa oil, bumbay. Pag kuman sa bumbay, ahos. Kuman sa ahos, asal. Imo na siya kay kayon. Ulatan nimo nga mag-golden brown siya. Mag-golden brown na siya, ibutang na nimo ang karne sa kambing. Pagkahuman, ibutang nimo ang
liso paminta, dahon paminta. Ibutan na yun ang carrots o patatas. Mo ni ang 10 secret ingredients na mo. Napulo ni siya ang klase nga ingredients nga gina-premix na mo. Butang dahil ni na to ang pineapple chunks. Mo na ni isa sa mga sagol. Green peas, dayon cheese. Asin. Ato na sila siyang ukay-ukayon. Ang last, tubig. Butangan ni mong tubig. Kining tubig, pareha rin ni sa asin plus minus. So, depende sa kuhan, imong giluto, kadaghan. Pagka human, ukay-ukayon na sa dali mo. Muna niya mong finished product sa kalderitang kambing. Ang pinakalamian. Daghang kayong salamat Sir Henry sa imong pag-share sa imong istorya ug sa lamiang kambing recipe. Kini ang At Home with GMA Regional TV.